Maayong adlaw, mga igsuon. Ani nausab kita sa atong palatuntunan. Ingon nga kita ang sumusulod sa kautusan sa atong Dios. Nini nga atong pagtuon sa pulong sa Dios. Niining adlaw na usab nga Sabado. Niining Bible study on Saturday. Amen. So igsuon ang ato karong paghisgutan mao kining nakasulat sa libro ni Mateo nga sa diin si Ginoong Hesus miadto kang Juan og tuyo niya nga magapabautismo. Gani ang atong tema karon, ingon nga usa ka pangutana, ngano nga nagpabautismo si Jesus? Mo kini igsuon ang ato karon nga pag hisgutan ini nga mga time, pero sa dili pa kita malimot igsuon, ako ko kamo hangyoon nga i-subscribe at like, comment and share para naman lalaganap lalo itong ating pagdadala sa pulong sa Dios nga ingon nga kita tinuod ang nagadal sa tinuod gyud nga kamatuoran. Amen. Gani ang atong mga pangpanudlo ay gikan gayud kini sa tudlo usab sa mga apostoles dinhi kanato nga mauman nga nahisulat sa banal nga kasulatan aron nga atong makutlo ang tinuod gayon. Amen. Ang nakasulat sa libro sa mga buhat mauusab ang ato ni panudlo. Hallelujah. Igsuon wadto kita sa sugod nini atong basahon ang Mateo Kapitulo 3, versikulo 13, 14, 15, 16, hangtod sa 17. Nining upat o 5 ka bersikulo igsoon, atong himay-himayon kini kung unsa ang kahulugan ngano gayod nga nagpabautismo man ang atong Dios. Amen. Dinhi ato basahon igsoon, dinhi nagaingon sa Mateo 3, versikulo 13, usa lamang ka bersikulo ang atong basahon igsoon tungod kay wadto kita sa mga pagampo para sa atong Dios. Hallelujah. Dinhi nagaingon ang bersikulo 13, Jesus gikan sa Galilea miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Hallelujah. Atong iduko ang atong kaugalingon mga igsoon para sa pagampo sa atong Dios. Kanimo mahal namo nga Dios. Lord, niining panahon na amo karon pagatun-an kining among gisugdan pagbasa nga nakasulat. Lord, himuang ang imong presensya magauban ka namo samtang kami o Dios magatuon ni ini ingon man usab sa ako nga magadeliver ni ini himuang o Dios nga magapanulti ako sa eksaktong panultihon nga nauyon sa imong kabubuton o Lord. Ingon man o Dios sa mga tao nga gustong makaambit sa tinuod gayud nga kamatuoran, tinuod nga sitwasyon sa imong pagka-Dios. Lord, bas hipo-hip himua o Dios nga kanang imong Espiritu Santo may magagiya kanila nga may magatudlo kung hain gayod ang Espiritu sa kamatuoran nga anaa diha kanimo. Lord, amo kining pasalamatan in Jesus name. Amen. Hallelujah. Dinhi mga igsoon ang atong gisugdag basa ang bersikulo 13 ato usab ipadayon sa 14. Apan kaniya si Juan misulay sa pagsalanta nga nagaingon, ako mao ang may kinahanglan nga imong bautismuhan ug ikaw na hinuon ang mianhi kanako. Hallelujah. Versikulo 15,
Si Jesus mitubag kaniya. Itugot lang kini karon kay angay sa tibuok pagkamatarong. Amen? Itugot lang kini karon kay mao kini ang angay sa tibuok pagkamatarong. Og siya mitugot na lang. Og sa 16, og sa nabautismohan na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig og tan-awa. Nabukas ang kalangitan og iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon sa salampati og mipahiluna kini diha sa ibabaw kaniya. Amen. Sa 17, og aniya karon usa ka tingog gikan sa langit nga nagaingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Dili igsuon kung atong hisgutan, kini nakasulat din kini igsuon wala isulat ni Apostol Mateo para atong kontrahon o atong hatagan og lain nga interpretasyon kini. Kundi gisulat kini ni Apostol Mateo para atong sundan kung ngano man nga nagpabautismo man si Ginoong Hesus nga siya wala may kasalanan, siya Dios man, ngano man nga siya nagpabautismo. Igsuon ingon ini ang rason. Balikan nato sa 13, og niadtong panahon na si Jesus gikan sa Galilea miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. So, dinhi mga igsuon, dito sa naanda na sa suba sa Jordan, naanda na dito man gani nagapuyo kining si Juan. Nga, kung ato igsuon huna-hunaon, kini si Juan, sugo gihapon kini sa Dios. Nga, magpakila sa atong Dios nga mao si Ginoong Hesus. Amen? Kung inyong masubaybayan, na kung mabasa natin sa Jeremias at hantod nga paingon ngadto sa Mateo nga mao ang iyang papel o paingon ngadto sa Juan sa libro ng mga lihuan nga ang iyang papel mao ang pagpapakilala sa musunod kaniya. Mao kana ang papel ni Juan. Gani man si Juan usab kini ka mugna sa Dios. Gipakatawo magwang kini og 3 ka buwan kang Hesus. Kay usa gipanganak si Jesus, naanay nag-ula nga nagpaila nga kining ipanganak nga sulod kanako. Mao kini nga misan gali sa pagtangtang bitbit sa iyang sandalyas sa iyang paniyapak. Dili si Juan ang ayan nga magabitbit nini. Tungod kay nakasabot si Juan nga Dios ang iyang pagkatao, pagkalalang. Amen. So din mga igsoon, ating ipadayon, ato kita sa 14, apan kaniya si Juan misulay sa pagsalanta. Nga nagaingon, ako mao may kinahanglan nga imong bautismuhan, ug ikaw na hinuon ang mianhi kanako. Sa bersikulo 15, miingon si Jesus, mitubag kaniya, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat ni ini aron sa pagtuman sa tibuok pagkamatarong. Sumaingon day ini igsuon ang rason kung ngano nga nagpabautismo si Ginoong Hesus. Ingon ini ang rason. Nga, matud niya, kay angay kanato ang pagbuhat ni ini aron sa pagtuman sa kabubuton, sa tibuok pagkamatarong. Amen. O dini ang rason nga mao dini ang pagtuman sa angay kanato ang pagbuhat niini aron sa pagtuman sa tibuok pagkamatarong ug siya mitugot na lang. Amen. Wala nahimo si Juan.
Siyempre, Dios na gud nang nag-ingon niya nga angay ka nato ang pagbuhat sa ingon niini. Ha? Aron sa pagtuman sa tibuok pagkamatarong. Subot masabot ang gihimo ni Hesus igsuon. Pagtuman sa diay ni sa iyang sugo. Unsa may iyang sugo diay? Nganong iya man yung gi-illustrate ang pagpabautismo igsuon. Igsuon niya ang rason. Tungod kay ang iyang gisaan dito sa Mateo 28:19 nga nagaingon, himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa pangalan sa Amahan, pangalan sa Anak o sa Espiritu Santo. Mao kana ang sugo. May tungod kini sa pagpabautismo. Amen. Kumauman gani nagihimo usab ni Hesus ang ilustrasyon nga pagpabautismo aron ingon nga atong panag-ingnan, aron nga atong sundan ang iyang yapak, ang iyang agi, ang iyang gibuhat. Amen. Mauna ang purpose kung ngano nga nagpabautismo gyud si Hesus igsuon. Kay kung atong huna-hunaon igsuon, unsa nakaha kung wala gyud gihimo si Ginoong Hesus nga aktual nga pagpasulod, ingon nga ehemplo siya. Gali naghimo siya aktual nga pagpasulod tungod kay siya man lagi ang giingon nga siya ang atong sundan, siya ang atong ehemplo. Ha? Unsa pa kaha kung wala? Karon gali nga nagabuhat siya sa pagpasulod kanato niini, iyang giaksyon gyud, iyang gihibuhat gyud niya ang pagpabautismo para atong sundan. Tanawa igsuon karon, naabay na noo? Wala igsuon. Igsuon sa ako lang research, ang wala mo tuo niining bautismo naa sa mga 80% sa tibuok nasod. Amen. Sa ako lang research ha, nasa 80% ang wala mo tuo sa bautismo. Subot pa sagot igsuon, 20% na lang ang mituo. Tanawa ra, ha? Nganuman nga moingon man ko nga 20% na lang mituo. Pagkadaghan karon ang hindi wala mo sunod niining bautismo. Na mga born again nga wala na mo tuo aning bautismo. Daghan sila. Usa na sila ka born again nga grupo pero wa gid na sila mosunod sa pagpabautismo. Inang ano, ang Dios daw basta gihigugma man ta sa Dios, ang tanan gihatag sa Dios. Gihatag daw ang Espiritu Santo. Sa unsa man madawat na tuang Espiritu, wala may gisaad nga makadawat ka sa Espiritu Santo sa bisan unsang paagi, usara ka paagi igsuon. Ang atong pagabuhaton aron kita makadawat sa Espiritu Santo. Amen. So wala na sa bisan unsa, sa bisan inon ta lamang na wala na siya naggikan sa imong pagtuo, wala na siya magikan sa imong pananampalataya sa Dios. Wala na siya magikan dito igsuon, kundi ikaw mismo ang imong konsensya nga mutuo ka og mudawat ka og ang imong pagdawat tagai og buhat. Sa ang pagbuhat igsuon, mao kining pagpabautismo gyud nato. Dili ka magsigil tag singit-singit tinuod na tuo ko sa Dios na may Dios. Pero ang atong pagtuo igsuon kung dili nato ubanan sa buhat, walay kapuslanan ang tubangan sa Dios. Sumala sa Santiago 2:26. Walay kapuslanan ang atong pagtuo kung walay buhat. So ingon ni igsuon nga kumutuo lang ta, nga maingon ta nga basta mutuo ta sa Dios, na ay Espiritu Santo nitong madawat sa unsa man. Abil tuduy kuluko kung sa nga paagi para madawat na to ang Espiritu Santo. Walay lain nga paagi igsuon usara. Nga ang paagi igsuon nga makadawat ka sa Espiritu Santo,
sa imong pagpabautismo sa pangalan ni Hesukristo, diha matuman nimo ang gisaad sa Dios nga pagkahuman ikaw magpabautismo, madawat nimo or igasa kanimo ang Espiritu Santo. Amen. So diha ra nga paagi sa pagpabautismo, wala tay madawat nga Espiritu Santo kung dili ka magpakatao pag-usab paagi sa bautismo. Amen. So diha sa akong giingon igsuon nga nasa 80% karon sa tibuok kanasuran ang wala mutuog yun sa bautismo. Bisa pag kamoy mag-research, una-una na to tanan. Tanaw na to igsuon ha. Sobra pa diha igsuon sa 80%. Ang Katoliko igsuon wala gyud na sila mosunod sa bautismo. Lain man ang ilang pagsunod. Na sila gisunod pero lain ang ilang pagsunod. So, dinhi usab sa kinabuhi niya Kristohanon o gingon nila nga born again, lain na dunay usa ka grupo, usa ka simbahan nga nagatudlo nga wala na kinahanglan ang pagpabautismo tungod daw sa pagtuo. Sumala daw sa Juan 3:16 nga gihimo sa Dios, gianak sa Dios, sa Ginoong Hesus. Tungod kaniya, ang mutuo, dili, walay makaangkon sa kinabuhing dayon. O ang dili mutuo, saman, soon, wala kay kinabuhing dayon. Amen. Kung mutuo ka lang, okay ra. Wala ang pagtuo. Kasi ang pagtuig soon, diha nagsukad ang atong pananampalataya sa Dios nga ingon nga kita mudawat o tinuod gayud nga pagdawat. Dili nga midawat nga sa aturang sa aturang panultihon nga gidawat naman ako si Jesus sa ako kasing-kasing. Dili suuling ko na ang pagtinuod nga pagdawat maunay pagtuo nga walay buhat. Basta miingon ka nga midawat ka na uli wala nimo buhata ang pagpabautismo, maunay pagtuo nga walay buhat, nga walay kapuslanan at tubangan sa Dios. Amen. Ingon na igsuon ang atong pagtuo kung wala ta tinuoray gayud nga midawat sa bautismo sa iyang pangalan. Amen. Ang bautismo igsuon ang atong pagtuman sa kasuguan. Ang tinuod gayud nga pagsunod. Amen. Hallelujah. Din higsuon sa 15 mitubag siya no, mitubag siya kaninya, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat ni Eli aron sa pagtuman sa tibuok pagkamatarong. So kung ato dining buhaton igsuon mao niya ang katumanan sa tibuok nga pagkamatarong. Amen. Kaya sa may ang giingon dito sa Juan 3:5. Gawas kung ang tao ipanganak sa tubig o sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Nga naman igsuon, nga dili man ta makasulod. Tungod kini igsuon na ay hugaw ang atong lawas. Ang Dios dili siya gusto sa mahugaw nga lawas nato. Mauna nga kinahanglan lagi nga kita magpabautismo aron malimpyo ta, aron pagkatapos na kita malimpyo, ang Espiritu sa Dios musaklob ka nato ug mupuyo sa atong lawas ang Espiritu sa Dios. Ngalian kung kining Espiritu, mao kini ang magdala ka nato paingon sa kaluwasan. Amen. So din higsuon, kung ato gyung tan-awon, ato gyung balik-balikan kini akong gibasa dinhi sa bersikulo 15 nga
aron sa pagtuman sa tibuok liay nga pagkamatarong ang pagbuhat ni ining pagpabautismo. So ang gibuhat ni Jesus para lang liay mabuhat ang tibuok pagkamatarong sa tao. Amen. Nganong migingon man nga matarong, mahimo kang matarong kay hinsulod ka man ni ining kasugwan sa Dios. Amen. Mahimo kang matarong. Dinigson, ato ta sa versikulo 15. Basahon na to ang 15. Og sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig. Og tan-awa, nabukas ang kalangitan og iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikulsad sa ingol nga salampati. Dinhig suon. Unsa daw ang ngano nga mibukas ang kalangitan og mikunsad kaniya ang Espiritu Santo. Unsa man kadtong Espiritu Santo igsoon? Kadtong Espiritu Santo igsoon kadtong kasalampati nga mihawas, misul, mitugdol diha sa iyang abaga igsoon. Mao kanay simbolo sa Espiritu Santo. Nga dinhi sa 16, mauna ang pagtuman gyud niya o paghatag og kahulugan diha sa iyang pagbuhat. Kay matud niya dinhi, kay angay kanato ang pagbuhat nini aron sa pagtuman sa tibuok pagkamatarong. So ang pagbuhat diay nilig so ang pagpabautismo para diay matuman nato ang tibuok pagkamatarong sa tao. Amen. Hallelujah. Dili, abot sa 16 igsoon, ato lang tagaan og interpretasyon kining ngano man nga gi-ilustrar man ni Ginoong Hesus. Nga maingon siya din sa 16 og sa nabautismo ni Jesus siya mihawas dayon gikan sa tubig. Ha? Og tan-awa nabukas ang kalangitan og iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad sa ingol nga salampati. Kadtong Espiritu nga iyang gi-illustrate din higsuon nga mikunsad sa iyang abaga, sa tuong abaga, ang buot higsuon ipasabot ni adto nga sa panahon nga ikaw mudawat sa pagpabautismo sa iyang ngalan, sama usab sa iyang gisulti dinhi nga muhawas usab mo mukunsal usab ang Espiritu Santo kining salampatig so mao kini ang kahulugan sa Espiritu Santo. Mao kini mukunsad kanato pagkahuman nga atong madawat na ang bautismo sa tubig. Amen. Pagkahuman nga ikaw mo nabautismohan na igsoon, nasubsob ka na sa tubig. Unsay giingon diri? Si Jesus, dalian na. Siya mihawas dayon gikan sa tubig og tan-awa. Nabukas ang kalangitan og iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsal nga ingon nga salampati. So, ngano man nag-illustrate man gyud din Jesus igsuon. Ngano man nga iya magisalay-say dinhi, gitagaan ba gyud niya og taga sampol yung ang salapati. Ina nga igsuon. Ingon ni sab ni ini kung kita mo dawat sa bautismo usa ra igsuon ang bautismo ha, dili ka pwede nga magpabautismo sa dili ngalan. Kay once na magbautismo ka sa dili ngalan, walay mo kunsad kanimo nga Espiritu Santo kay wala gisaad dito. Kay ayon sa ang buhat 2:38 mauto ang atong tumanon. Kadto dito ang saan nga magpabautismo kamo sa pangalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala og madawat ninyo ang gasa ng Espiritu Santo. So kung hindi ka mabautismo, kung lain nga bautismo ang iwang dawaton igsuon, dili ka maingon ini nga makadawat kag sala, makadawat ka og Espiritu Santo. Inangano?
Dili man pangalan ang imong gigamit, kay ang gisaad gyud pangalan man ang atong kaluwasan, pangalan man ni Hesukristo ang maglimpyo sa atong lawas. Aron nga human nga madawat nato kining iyang pangalan, malimpyo kining atong lawas, tungod kay nalimpyo na, dayon muhawas, naog ang Espiritu sa Dios diha sa atong lawas. Mao ni ang simbolo sa salampati nga mikunsad diha sa iyang tuong abaga. Simbolo kini sa Espiritu Santo nga kung kita mo magmudawat sa pagpabautismo, especially gyud sa iya gyud pangalan ni Hesukristo. Mao gyud ni ang bautismo nga atong dawaton. Dili ta mudawat ang uban kay wala gyud epekto nga makadawat kag Espiritu Santo kung dili ngalan ang imong dawaton igsuon. Pinaka-importante ang pangalan ni Hesukristo gyud ang atong dawaton aron matuman og mununot gyud ang tinuod ni Espiritu Santo. Kay kung lang imong bautismo igsuon mura og nagsumay-sumay ka ra murag dili tinuod basin og kunsaran pug kag engkanto. Dili Espiritu sa Dios mo imo kunsad nimo. Amen. Ingon na igsuon. Hula-hulaan na itong bayo. Tungod kini uban nga nagpabot bituo sa ubang bautismo nga dili man ito tinuod. Botig soon, kay dili man tinuod, gisakyan kini sa mga dili. Ingon na ito, gisakyan kini sa mga engkanto o mga satanas. Kalang ingon lang kalimaw, mao kalimo sakay, kalimo. Unsay mo kunsad. Tungod kay ang imong gibuhat dili man kamatuoran. Naghimo ka lagi sa pagpabautismo, pero ang imong gibuhat sa pagpabautismo, dili man tinuod nga pangalan gyud ang imong gibuhat. So una-una ada ko lubi, kung kinsa mang espirituha ang mukunsad nimo, nga dili man tumao ang gisugo sa Dios nga atong mabasa sa buhag, sa libro sa mga buhat. Kay ang pangalan man lagi gyud mao atong kaluwasan. Gani man nga mao atong dawaton sa oras nga kita magpabautismo. Amen. Karon, kung dili ngalan ang imong gidawat sa pagbabautismo nimo, palitan, nabautismohan ka sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Ngalan ba na? Dili. O saan sa mga makadawat takaan na og Espiritu Santo? Kaya ang gisaad lagi sa buhat 2:38 nga pabautismo kamo sa pangalan ni Hesukristo. Dili sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. Ngalan. Ngalan ang ibabautismo. Kaya aron madawat nato ang Espiritu Santo. Kaya kung dili ngalan igsuon, dili gyud ka makadawat og Espiritu Santo. 100% mao gyud ang tinuod nga bautismo kanang pangalan. Igsuon dili ako ngano ugbot gyud na igsuon kinsa ba ko? Tawo ra gud ko. Dili man ko pastor, dili man ko may Espiritu sa Dios nga naay nakita ninyo nga naay nagiyan ako ng Espiritu sa Dios. Pero alang ka na ko igsuon. Ang kamatuoran nga ania ka na ko igsuon. Mao kini ang Espiritu Santo nga nagagiya sa bisan unsa ang akong itudlo. Nga naa gyud ang kamatuoran sa Biblia. Mao ka na igsuon ang akong mao ni akong papel gyud sa pagtudlo. Ambot og ngano ingon ini nga sentro gyud ang atong pagpanudlo. Dili ko gyud mo tudlo igsuon dili tinuod gyud nga mabasa ang atong gitudlo. Amen. Kayo na una igsuon. Kay kung magatudlo ug lain sa inyo nang nadawat na pagpanudlo. Ulain ha, ug lain ay ipatunglo ra ba sa Ginoo? Ni matinunglo ta kung magbuhat tag tudlo diha na dili day tinuod. Matinunglo tinuod sa Dios kita hinuon mahapin na sa impyerno. Amen. Kinahanglan magamping kita igsuon. Kay kita may nagtudlo, kinahanglan nga ato gyud kuhaon atong puntingon kung hain gyud ang sintro na ini. Aron nga sa atong pagtudlo, makuha na to ang kamatuoran gyud nga gingon nga kaluwasan. Kay og dili na to makuha ang igsuon ang gingon nga kaluwasan. Waingon ka sa mapunta nga paingon ka sa kalaglagan ni noon. Amen. Buti ba sa butig suon,
kung dili tinuod ang imong gitudlo, maingon ka nga maingon may adto ka sa kalaglagan. Amen. Mahapin. Ingon ako nagtudlo. Tapos nagtudlo ko og dili tinuod gyud yung nabasa sa Biblia. Mahapin ko igsuon, mao ni ako kahadlukan, igsuon. Tandaan, mao na ato ang ampingan gyud. Nakita nga nagatudlo, kinahanglan ana kanato ang pag-iisip gyud nga hula-hulaon gyud nato nga por siguro gyud ang atong gitudlo nga kamatuoran gyud eh. Kaya kung magtudlo tag dili tinuod, sa looban kita igsuon og kinsa man karoy misakay sa dili tinuod nga pagtudlo. Suon kining espiritu sa kangitnit. Mao kini ang mugiya kaninyo. Kung ikaw magatudlo og dili nagsukad sa kamatuoran, ang musulod kanimo, ang saklob kanimo ay espiritu sa kangitngit. Mao na igsuon. Kining espiritu sa halimaw nga giingon. Kay mao man ni sila. Mao man ni sila mag-ausa man ni sila igsuon. Dili na sila magbuwag kay ug matud pa asa ba mapwede ang mag-uban bago di ay ang kahayag ug ang kangitngit. Sakto igsuon. Pwede ba di mag-uban ning kangitngit ug kahayag? Ug ang mag-uban ba di ay ning liko ug tulid? Dili pwede mag-uban igsuon. Muna nga ang puro liko gyud na tanan. Ang usa ray produkto ani igsuon. Usaray painga ini pagliko gani. Liko na siya, dili na siya tinuod, dili na siya tulid. Sama na igsuon ang atong pagpanudlo. Kaya kung magatudlo kita, ug wala masukal sa giingon nga kamatuoran nga gikan gayud sa Biblia, ang atong madawat ang bunga sa mga pagbakak nga mga pagtudlo igsuon ay kalaglagan. Amen. So wala taan na igsuon, dili taan na, ayaw taan nang malaglag ta. Kinahanglan atong susihog maayo kung unsa ba katinuod kining atong gibarugan nga pagtuo. Huna-huna igsuon dili lalim yung magsakripisyo kag tag 40 anyos ka na sa pagsakripisyo sa pagpangalagad sa Dios. Unya pagbuna na di nimo, unsa ba dito di man dito tinuod tong atong gituuhan nga bautismo kay di ato mabasa nga ngalan man gyud ang atong manluluwas. Unya sa usa man ta na bautismohan dili man ngalan ang atong gitawat nga bautismo kay naa pa man ta sa Trinitarian. Unsa may mo, pag naa ka pa sa Trinitarian igsoon, dili ka pwedeng mabautismohan sa pangalan kay hinsunod ka pa sa tradisyonal. Sunod ka sa tradisyonal o batas sa Trinitarian. Muna igsoon nga, ngayon tagaling nga, ay, unta, bautismohan ko in Jesus name. Kaya maura ba na tinuod ng bautismo nga, tinuod ko makaluwas. Unsa, mali mo pagbautismo in Jesus name nga, Trinitarian man lagang ugat ang imong gisilungan. Trinity man nga doktrina. Di ang ibautismo nimo, Trinity siya nga doktrina ang ibautismo nimo. Dili ka pwedeng mabautismo o bautismo sa walis. Kaya ang walis, mao kini nagdala sa pangalan ni Jesus. Igsoon. Mao man bitaw nga, moingon ta nga, kita ang nagdala sa tinuod gayud nga kaluwasan kay kita may nagdala sa pangalan. Wala may lain nga relihiyon nga nagdala sa tinuod nga pangalan. Kini mang wanes, kini mang nagdala sa in Jesus name. Moingon lagi ning uban, ito mapudmig in Jesus name. Lagi, pero wala na to dawata sa panahon nga ikaw may dawat sa pagpabautismo. Wala ni mo dawata, inangalong man mo dawata. Kaya ang naaka pa man lagi sa Trinity, na doktrina, nakasilong ka sa Trinity sa doktrinang gikan sa halimaw. Nakasilong ka sa doktrina nila. So, ang imong dawaton, gikan gihapon sa halimaw nga, doktrina, dili ka pwedeng gikan ka sa halimaw, dawat kag kaluwasan nga ang kaluwasan sa Dios, baya ang kaluwasan, ang halimaw kay kalaglagan, baya, dili pwede na, magkauban sila, ang halimaw o ang Dios. Nang sa nagaling, kinahanglan mo ni ako giingon igsuon nga, atog yung siguraduhon pag-ayo, nga walay masipyat ining tanan. Kasi kakawang lang yun ang atong pagtuo. Mamiabot na sa mga 20 anyos, 30 anyos na sa pangalagan. Una pagbuna na pa di ay, wala man di malista ang atong pangalan dito sa lista sa
listahan sa kinabuhi. Ina nga nung di man malista, wala man na mapil ang atong pangalan. Kay wala maligi na to dawata ang pangalan sa pababautismo. Kay maubayan na ang magluwas na to ng pangalan. Una mapil, di ka nga wala mga nimo dawata sa imo pagdawat sa pagpabautismo. Amen. Maula igsuon ug mano nga nasapid ko diha sa una pang panahon. Ang limbasog ko makabarog ko pero wa ko'y nahimo. Kay ina nga natamakan ko ang akong doktrina nga barugan kay tinuol ka kamaturan man lang ang atong gipangita. Basta wala ko'y nahimo, tumbagi ko. Nagparibaptize ko, duha ka semana ra ko hingad to sa ilang simbahan nakasol. Ikatulong semana nagparibaptize na ko. In Jesus name talaga. Wala na ko magpabautismo og sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Dili na matabautismuhan kay dili ba? Wala baya na gibautismo sa mga wanis kay in Jesus name baya gyud ang bautismo sa wanis. O bitaw nga kita bitaw ingon nga kita ang nagdala sa tinuod nga pangalan ni Jesus. Amen. Pusa, ingnon ta kamo mga igsuon kamo nga mga born again, sayang ang inyong pagka born again nga nabautismuhan kamo sa dili ngalan. Sipyat ang inyong pagtuo igsuon. Hinoon, bituo lagi mo nga ngalan ni Jesus ang atong kaluwasan. Pero wa man nimo dawata kay ang imong gidawat sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo man dili man ngalan ni Jesus. Moyon galitong naipas si namatay na banggiitan nga mga ngaran. Ingon man galing nganong dili man makadawat sa Espiritu Santo nga gihulot naman gay nako sa ngalan sa Amahan, sa ngalan sa Anak ug sa ngalan sa Espiritu Santo. Nganong dili man makadawat sa Espiritu Santo ber nga ako naman gani gibanggit. Igsuon wala man na mag-ingon nga kung imong banggito lang tulo maluwas ka. Wala ba mabasa nga iyong anak imong sasayo ng sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo maluwas ka ba? Labay mabasa? Wala. Igsuon diha ta na madisgrasya. Gani ako tamong awagon kung kamo naa mo sa bautismo nga anaa ang halimaw ayaw gid mo ana. Kung mahimo, biyain na ninyo. Walay palunungan ang inyong kinabuhi ana. Wala gyud mabasa nga maluwas ka. Gani man ang Dios nagtuyo gid siya pagpaila sa iyang ngalan nga Hesus para ato yung maila ug atong masinati nga ang pangalan ng Hesus mao atong manluluwas. Amen. Unya nga nung dili man nato dawaton siya sa oras nga kita mo dawat sa bautismo nga mao maning bautismo kahamoy atong makaluwas. Nidawat na kita sa bautismo. Pero sama ra usab sa pagpabautismo sa mga gibautismohan ni Juan ngadto sa panahon ni Juan Bautista. Nga dili ngalan. Unsay anaa kanila samtang sila gibautismohan. Ang bautismo ni Juan tigaman ra sa hinulsol. Ora na ang imo usab madawat kung dili ngalan sama ra sa bautismo ni Juan nga walay kaluwasan. Dili gyud makadawat og Espiritu Santo. Kay na nga wala man mahugas kay ang ngalan bayan nato may maghugas sa atong pangalan sa atong kasalanan. Ang ngalan bayan ni Jesus ang may hugas sa atong kasalanan sa atong lawas. So sa panahon nga mahugasan nato malimpyo na ning atong lawas, muduol na kanimo ang Dios kay limpyo na baya ang atong lawas. Amen. Iyon ang naigsuon. Na atog yung pihiuon yung maayo. Ay siguraduhon gyud nato pag hula-hula og unsa gyud ang tinuod. Amen. Diigsuon. Atong nahuman ang 16. Balikan na itong gamay lang para ma-review. Og sa nabautismo na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig. Og tanawa nabukas ang kalangitan sa og iyang nakita ang
Espiritu sa Dios nga mikonsad ingon nga salampati. So katulad ang Espiritu igsuon pagkathuman nga si Jesus nabautismuhan na. Amen. O diya, ato mo ta. Og sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihawas dayon. Og sa nabautismuhan na si Jesus, mihawas siya dayon sa tubig. Diha, nabukas ang kalangitan og mikonsad ang Espiritu Santo. Ingon ini gihapon igsuon. Kung kita mabautismuhan, ingon ani ang mahitabo gihapon kanato. Nga mabuksan gihapon ang kalangitan og ang Espiritu sa Dios. Kay mao bitaw ning gipakita ning ehemplo ning sampol nga salampati kay mao man ang ehemplo nga mao man nagdadala sa Espiritu Santo kini salampati. Muna sa iyang ilustrasyon nagipakita ni Ginoong Hesus nga mikonsad ang Espiritu Santo sa paagi nga salampati. Amen. Sama ana igsuon kung kita mabautismuhan musaklob gikan sa langit kining Espiritu sa Dios kanato. Limpyo naman gud ta. Muna nga mosulod na kanato ang Espiritu sa Dios. Mao man bitaw nga sa Roma 3:23 nga ug walay usa. Walay bisan kinsa nga makadawat sa kaluwasan tungod nakabsan kita sa himaya sa Dios. Wala na tay kahimayaan sa atubangan sa Dios. Tungod lagi sa pangalan ni Jesus. Dinhi sa pangalan ni Jesus. Nakabsan ta tungod kay hugaw man ang tanan. Sa atong nasunod ng mga kasalanan dito ni Adang ug Eva. Pinaagi ni ini diha mo giingon sa Roma 3:23 na kitang tanan nakabsan sa himaya sa Dios. Wala na tatagda sa Dios kay mga kasalanan man atong lawas. Sa diha nga atong lawaton ang pangalan ni Ginoong Hesus nga maghugas sa atong lawas, sa atong kasalanan, sa atong lawas, diha mo salob kanato ang Espiritu sa Dios nga mao kini ang magluwas kanato. Inang ano, nga maluwas na ta. Kay naa na gud ang Dios sa atong kasibuk kasing-kasing. Maluwas na ta kay naa naman ang Espiritu sa Dios na nato. Kita naman ang kung tawgon ta kita na ang tinuod nga templo sa Espiritu Santo, templo sa Dios na kita kung tawgon. Igsuon, amen. Ana igsuon ang atong kasiguruhan. Wadto ta sa 17, bersikulo 17. Og ani karon usa ka tingog gikan sa langit. Og ani karon usa ka tingog gikan sa langit og nag-ingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga. Dinhi gipakita lang sa Jesus nga sa panahon na kita di ay mabautismuhan, moingon ang Dios kanato. Dinhi si Jesus, og aniya karon usa ka tingog gikan sa langit. Nag-ingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Amen. So dinhi di ay kining gihimo ni Hesus nga gisalaysay niya dinhi para atong sundan sa ingon ni ini pod nga sitwasyon nga kung kita mabautismuhan sa iyang pangalan ang kulong sabta sa Ginoo moingon sa bang Ginoo kanato, kini mao ang akong anak nga pinalangga ug kaniya may kalipay ako. Ngano may kalipay naman siya igsuon? Nganong may kalipay naman siya igsuon? Kay nag-ingon man ang Juan 1:12 nga kay usa ka panag-ingnan ang akong gibuhat kaninyo aron nga kamo usab magabuhat sama sa akong gibuhat. O 3:15, Juan 3:15. Kining gibuhat ni Jesus usa ka panag-ingnan kini. Usa ka ilustrasyon nga kung atong buhaton ang atong gibasa dinhi mao sa bang mahitabo kanato. Una sa 16 musaklob ang Espiritu sa Dios, Espiritu Santo nga mao katong salampati nga human kita mabautismuhan nga mo patong kanato ang salampati mao na to ang Espiritu Santo igsuon ato manawat. Pagkahuman ini dili sa 17 usab nagaingon
Nga, o ganiya karon usa ka tingog gikan sa langit nag-ingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Amen. Dinhi igsuon sama sab ni ini nga sitwasyon nga kung kita mudawat sa iyang pangalan tungod kay ang Juan 1:12 nagaingon man, apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Sa diha nga ikaw midawat sa iyang pangalan, naghatag siya kagahom nga ikaw mahimo kang anak na sa Dios. Mao nga ang ilustrasyon nga gihimo ni Jesus dinhi sa bersikulo 17 nga og karon karon usa ka tingog gikan sa langit nagaingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga. Buti pa sa igsuon nga human nga ikaw mabautismuhan, ang kunon ka na sa Dios nga kung sa iyang sulti dinhi, kini moingon sa bang Dios kanimo kung ikaw nabautismuhan na, kini ang akong pinalanggang anak o kaniya may kalipay ako. Subot pasabot giangkon ka sa Dios nga ikaw usa ka na niya ka anak. Ug moingon pa rin sa kaniya may kalipay siya. Nganong may kalipay man? Tungod lagi kay misulod man ikaw sa iyang gustong mahitabo sa atong kinabuhi. Nga misulod ikaw sa pagpabautismo sa iyang ngalan. Kaya mao man kini ang magadala ka nato ngadto sa iyang kaluwasan, gingon nga gihandam niyang kaluwasan para kanato. Amen. Mao man gani nga gingon nga apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, naghatag siya kagahom. Ingon, ha? Naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Buti pa sa botig soon, dinhi sa iyang 17 nga pagkahuman nga iyang gisulti ni mao kini mao ang akong anak nga pinalangga. So ang kulon ka na sa Dios igsuon nga ikaw ako ang kulon nato sa Ginoo nga kini ang akong anak nga pinalangga, nganong gipalangga man ta tungod kay midawat kita sa iyang pangalan. Amen. Og kaniya may kalipay ang Dios kanimo nga ikaw midawat sa santong bautismo sa